Ayo, sapatos, payung. Ayo, sapatos, payung. Tani, may patahi na ko ani. Mabihi ka, ish. Ayo, sapatos, payung. Ayo, sapatos, payung. Ay, kuya. Oh, kuya, maayo pag sapatos. Oh, nakay. Sakto. Guba diha, ma'am. Oh, naa. Ay, din sa pagdiya ko makalakaw kaniya bi palihog ka ng ayo ani kuya bi. Oh, Pila man imong pangayo ana? tag 20 ang Brato ka din no. Sige sige. Oh, Ayo di mo man na na bisa ako gani mutahi, ma'am. Plato gani ko utahi, ma'am. Kini 20 ra ni siya. Nya kini sad 20. 40 ra tanan bayaran nimo. Kamatis. Abi ba na ako? 20 ra na tanan. Okay, ang usa ka buok ani gagisi ana 20. Kini sad 20. Kung gusto ka kini ra ko tahion, kini dili tahion. Okay ra gyapon. Basta 20 ra man bayaran. Ay, syempre tahian na lang na tanan agi ka syokoy. Ah, sige. Kini ra. Ya. Makuha ra dayon. Dali ra kayo, ma'am. Oh, sige. Automatic. Diha dayon. Sige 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 naka. Sige tanaw diri ana. Gini, ma'am. Ano ni? Sige. Matik. Mo ba yan? Ako sa Ayaw nititingan pa yung- kung ligon ba ni ako sa nilakaw. Ingon di ko dito ka bayaran. Di na di ka balik. Balik ko ba? Uli karong hapon. O balik ka na sa dugmo karong hapon ang bayad. Sige, sige. Ipta niyo, kaon na ninyong tabahua. Ang tiyum ni Pirmi. Ayos, patos, payong. Salamat. Isulog na rin na, kaya ko nang karong babalik na ko niya. Ayos, patos, payong. Ini mo pante, ako ni kuhaon. Ayos, patos, payong. Ay, wala na siguro uwan. Ugan na siguro to. Ang paugang ako. Ugan na to. Ay, makalakaw na yun ko na makasulotan ng sinigyan. Ay, wala na yung uwan. Makalakaw na yun ko ron. Oy! Asa na akong hinay-hay direct? Patay na bali. Naunong nawala. Pagbutang na ko diri maoy pag-agi sa katong nagkuan. Wala na jud kay magpasanginan katura jud nag-ayos ang sandal ganina. Bantay na jud ka na ko. Ayos sapatos hinayay hipos di ka ha. Bantay na jud ka. Ayos, sapatos. Ayos, sapatos. Ayos, sapatos. Ayos, sapatos, payong. Ayos, sapatos, payong. Oh, may tahi unon diya, ma'am. Sapatos, payong. Tahi ko dong, tahi. Oy. Oy. Sapatos sa payong. Oh, Dire. hari, ma'am. Dire kay may uwan. Oh, Asa may ikwan ni? ni. Kapit ang putol. Na, kani. Buwan na ipatahin ako nimo. Pila bayad na ni? Naman. Ah. 20 ra ni. Kini payong, pila bayad na ni? Uba ni. Oh, nabali ang pako. Oh. Pinta. Ya, stinta de tanan. Naigo din pa nang. Dinom dai 50. Okay ra na eh. Si Pinta. Oh, bayad na ano? Ilim ginama. Kuan mo di na magamit mo kwinta og imong ipayong kuno nimo kwinta di kang bayad sa kwinta ni. Ipayong kuno na imong 50 og
makatabon man sa mong naong. Oh, kana. Huwag ka na, hangyan ako 50. Kaya 50 naman kwarta. Daan ang sandal. O, dahil sandal, 20. Yung 30 na, 50 tanan. Okay. Ito mo na. May gani ka man, kay mo bayad ka. Ganiya giutang ang akong kuan dito. Giutang ang ako ang serbisyo dito. Daga gwapa. Ang bayad, hindi na siya kay utang man. Na may utang din bayaran. Bayaran na. May kay, kuhan ka dahil nga agi ka nga mananahi. Dili, kay dukan kay kung sapatos na huwag ni matahi. Mao taon ni kong trabaho, ma'am. Minani nga trabaho, ma'am. Tira ko ano ni kong trabaho. Makakwarta mo sa gani. Nahi ka. Uy, makaserbisyo publiko sige ko, ma'am. Kay kanay yung ipait og patahi rin nyo 20 pesos ra 30 pesos. Puntang palit og bago pili mahala ron. Makaserbisyo publiko mo sa Japon ni ko. Asa man mo? Hoy! Oy, Sabi, Kanin bulan ni. mao ni nangutang ako ganiya, ma'am. Mo bayad. Paminaw. bayad na na ay. Paminaw. Paminaw. Sisi. Lagot. Kaning hangiran eh. Punta ni sa labot niya. Balo ka. Imo di ko ha ang pantibran ako diri sa auto nako niya. Saan ako paglakaw kung Unsa igikuha nako? Kita kay ikihat na kanahon hinon. unsay kiya. Kiya jud. Ikaw raw sa ni Agi dito nga mo ipagbutang ako sa pantigbrana kung akong gi lain dito kay nag-uwan akong gi palandungan dito. Mo ipagbutang ako ni Agi kan wala. Nanahi na kong sapatos, oy. Unsa ko kong bayad? Pakit ako sa mag. Ano? Ayaw, ana dayoy. Nga naman na nga. Mananahir pa kasi siya sapatos. Nga na. Ay. Pasingat lang ni mo. Diti kailangan ko makakita kay para. Kikiyam kay. Madaot baya ka lang. Daga baya kayo Mao, mo. yun. Yan lan. Unyag makita ko sa imong. Panty ra kawaton sa nang panty nimo gold. Bago ka na ako pinalit ha. Bag-o. Ayaw mo na istorya ha. Oy. Madaot mo na. Laklak man ganito. Oo! Oo! Sa imong ka! Nanguha. Lagi mo ibaw ka lang Nga, ko. ka! Wala ni tanawa na diyo. Tanawa na diyo. Oh. Okay, ha? Tawa oh. Ako! Lalala. Tanawa na. Patanaw. Oh. Oh! Oh, haman dia. Oh, Ikaw rin mananahidaghan kay sa nilang dala. Klaro kay dito sa mga silingan mo kwado. Kasi yan. Taka man lang ka. Kani. Dini mo ha sa mga silingan ka to ni sa mga uniform sa tres buhaka. Na. Nga na am kani. Dili na din siya pratahi. Dili ba tahi? Kuan natin. Ayaw. Kuha hinay-hay. Ayaw ko na na. Oh, no, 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 no. Kuha ni. Dali ni pantin ako dire. Oh. Imo din na day. Laklak na gini kana. Ako ani panti. Imo hala. Kuha ni. Oh, no, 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 no. Ako ani panti che. Kani imo haning gikuha.